gi tagaan ta og nindot kaayo nga ebanghelyo tungod kay mauni sila ang kanang atong paagi unsaon ta malipay. Gusto ba mo malipay o masakitan? Ako, lipay sa akong gusto. Ambot ang mga madre o gusto ba sa sila kalipay? O kamo mga masakiton, gusto mo malipay? O bisag masakiton, gusto malipay. Ang bata, gusto malipay. Pare, gusto malipay. Hasta na mga ISIS, mga Abu Sayyaf, mga Muslims, tiguang, gusto gitang malipay. Og labaw sa atong kagusto malipay, ang Ginoo mas gusto nga kita malipay kanunay. Nga bisag unsay atong kahimtang, malipayon kita. Muna nga gihatag ni niyang 8 ka paagi unsaon nga kita malipay, bisan unsa pay kahimtang nato dinis kalibutan. Kung ato lang gining sundon, way panahon nga di ta malipayon. Saman, tuo mo dili. Mayo kay tuo day mo. Hala, sige, ato kunong sugdan. Og nituo mo, musunod po mo ani. Kaning 8 Beatitudes, or ang 8 kapaagi, aron madawat nato ang kalipay nga langitnon, famous kay ni siya. Nya kasagaran sa mga tao nga magsusulat, ibutang gid na nila ang mga importante kaayo nga mga butang or punto, either sa sinugdanan or sa katapusan sa ilang pagsulat. Sa order ba? 1 to 8 man eh. Pero niining 8 Beatitudes, ang pinaka-importante, importante man yung 8, ang pinaka-importante, gibutang sa unahan ug sa katapusan. Kay limitado man itong oras din eh. Humili raman eh. So ako na lang suwayan og pamalandong ang una ug ang katapusan, kay makatuman mo aning duha, matuman na sana ninyo kanang unom, nga naas tunga-tunga. Pero dili gani mo ganahan aning nag-una og katapusan, pasaylo ako nga di isa gyud mo katagamtam anang unom nga nahibilin. Panalitan, ang gibutang diri sa unahan, bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, wala na ni daghang pasumbingay. Niingon ra gyud siya, bulahan kamong mga kabus. Kaya ang meaning gid ani niya, bulahan kamong mga kabus. Karon kamo, kung kamoy ako pangutanon, apil na mo diyang mga masakiton. Unsa may mas bulahan para nimo? Kanang napobre o kanang nadato? Kinsa may tawgo nimong bulahan, ang napobre o ang nadato? Wa man day mo'y klaro. Ang lima mo klaro, kamo choir, ano sa kinsa may mas bulahan, ang pobre, ang napobre o ang nadato? Tugalas tinuod. Kasagaran nato, congratulations sa niingon nga ako padre, ang akong tawgog bulahan kanang napobre. Nindutan no karon iguli nimo masunog imong balay, kahala kabulahan ako. Wa na koy balay. Ana, no? Or inigawas nimo das gawas, labnihon imong bag sa hala kabulahan nako, wa na koy kwarta, maglakaw na lang koron. Mo ana ka. Or min ko hala di malasan ako eh. Igabot ninyo sa inyong silingan, igtanaw nimo dito daghang kay slag kwarta, nakadaog sa loto, nakadaog sa swerte. Hala sortihan yun. Hala ka nice niya ana. Uy blessed kay siya kay ngano man sa nakapalit na kog house and lot. Siya unsay man ani sa kanang buwagaw kay buhok diha. Nga bubuk kay short. Diya payuki diya. Usahay tawgon na natog bulahan, bahala nagdiin agikan basta nahimo kang kwartahan, bulahan ang atong tawag ni ana. Munang dinis atong nasod kusog kaayo ang korupsyon. Kay ang mga tao gustong tawgog bulahan kung madato na. Korupsyon yun. Sa gobyerno, korupsyon. Sa simbahan, koleksyon. Depende. Apil sa ning nagwali. So, mao na, depende gid sa itong bulahan. Pero ang tinuod nga bulahan, mga igsoon para sa Ginoo, kadtog yung mudawat sa kakabos. Og nangandoy mahimong kabos. Si Saint Francis of Assisi, dato kayo.
sa likway niyang iyang pagkadato. Daghang mga dato nga mga santos nga gisalikway gid nila ilang pagkadato. Nya nahimo din silang kabus niya, nalipay kay sila sa dihang kabus na sila. Kay usa ka lipat-lipat sa kalibutan, usa ka dakong bakak sa yawa ang pagtudlo nato nga ang kwarta makalipay. Kamo, mutuo ba mo nga ang kwarta makalipay? Ikaw, pangutanon mo, wag mo, klarong tubag. Sige, testingan lang nato, check up lang ni. Naibag diha, gibutang skilid. Gibutang skilid. Klaro kayo na, nga gamay ra nagkwarta sulod na. Kaya mo ramang gibutang skilid. Ato pa, relax ra ka. Relax. Ato nang butangan diha og mga 200,000, duha ka bundles nga tag 1,000, cash. Kinsay tagian ng baga, iyan na ginang sabakon. Kaya nga naman, di na siya relax. Di na siya relax. Sa ato pa, ang iyang kwarta, nakahatag niya og stress. Nakahatag niya worries. Ingka, basig budak ko. Basig og patatong padakan. Basig ma-relax na siya. Ahimo na itong 1 million. Na po ka bundles nga tag 1,000. Masuod naman na baga. Luag pa gani. O sige, 1 million. Imbes nga ana rato iyang kinuptan, ana na. Iyang kinuptan. Ay nga naman, mas kuan naman siya, mas worried naman siya. Sige, basin pag atong himuon og dako-dako, basin pag makuha na siya, ma-relax na. Himuon na tong 2 million, 20 ka bundles nga tag 1,000 cash bills. Masuod naman gina diya, luag pa gani. Inig 2 million ana, gawas nga nag-ana siya, musugod na siya lingi-lingi siyang tupad. Kaya nga naman, maingo siya, wa baka ni Rondi, baka ni mga kawatan niya kung tupad ana. Sumusugod na siya kaway salig sa iyang isig katao kung mag-anam na siya kadato. Hastas pari, wa na siya siguro. Hastas iyang bana, kung panitan asawa siya, wa na siya salig sa iyang bana. Wa na siya salig sa iyang mga anak. Kanunay nang ikandaduhan ang iyang kwarto. Idiglakaw niya, inigsud sa iyang bana, maingon din siya, nang hugas siya sa plato, maingon din siya, wa makatulog kuha sa animal dito. So, wa na. Tungod na sa kwarta. Hala, kuha na tanang kwarta. Diba? Grabe kaya nga itong pagsalig sa ito isig katao. Musiar na siya, kanang iyang bag, iyaran ng biyaan. Niya, maingon na yung madre, asay mong bag, ter. Ingon siya nga, ay, tuwa dito, tuwa may mga tao. Dako kisag pagsalig siyang isig katao. Pero na siya kwarta, wa na siya salig. Tanawa mga dato, kasagaran, gikural ginang ilang balay. Niya, mag-anam na sila kadato, mag-anam kataas ang kural. Kanang kural, timaan ka na sa insecurities, worries, o greediness. Unya, kung musamot na yung kadako iyang kwarta, butangan din ang security guard. Nya kay magdudang man siya security guard, magdanas na siya bodyguard. Nya kay bisag na siya bodyguard, di man gyapon assurance nga safety siya, hasta iyang sabon safeguard. Tinigin niya kaworis. Niya, magsige na siya inom og mga kanang mga supplements aron di gid siya masakit. Pero ang iyang dughan bugat. Kaya nga naman, tungod na sa iyang paghigugmas kwarta. Pero kwaon na nato tanan, kanang iyang tanang kural mga lusno na. Unsa pa mayang ikural, wa na masay kwarta. Unya, makita na niya ang iyang silingan nga mga smiling kignaong. Kay katong kinural siya, ang iyang kinabuhi lonely. Kay nagtanaw niya, upat ra gyud ka eskinas koral na pag barbed wire, way kalainan sa building sa CPDRC o sa BBRC. Naghimo siya iyang kaugalingong bilangguan. Na bilanggo siya sa iyang kabalaka tungod sa kwarta. Pero malusno na ng mga koral, mag-inambitay na. Dali ra kay pag-ingon, na kay bitsin diha day, na kay asin. Isa di ako'y asin, wa ko'y kamunggay, sa pagkuha lang. O ana. Pero na koral, butang nga no trespassing. Private property. Beware of dogs. And beware the shotguns. Naapay gibutan ko na sa kabalay ako nagian. Gibutangan dito, no trespassing. Trespassers will be shot. If you will not die, you will be shot again. Portigin niyang, kuana, portigin niyang dahuag kwarta. So, mo na una ha, kinahanglan, mahimo gitang kabos.
Ang tao sad nga mudawat sa kakabos og nangandoy mahimong kabos kung tagaan nimo siyag millions or billions or trillions kamao kay siyang muhandol ni ana without worries. Oh. Kung kawato na mingon din siya, ay gihatag sa Ginoo sa kawatan. Kay di man siya mo itag-iya ang Ginoo man. O di ba? Wa gyud problema. Nya nigbalik sa kawatan siya hala di balik ana. Nibalik akong brad. Oh, ana na siya. Wa gyud problema. Kaya ang Ginoo nagsugo man sad kung kung kawaton ang imong butang ayaw na kanagbawian. Sugo biya nas Ginoo. Kita gani di pa gani kawatan, nangutang ra. Sus, padinglon pa gyud. Ningon ra ba ang Ginoo kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Ang maningil og bayad maimpierno. Kaya nga naman, kay maningil ka sa ato pa, mas importante nimo ang kwarta kaysa tao. Ang importante ang tao, dili ang kwarta. So kung nakita nimo ang tao nga buhi, nagkaon sa imong gihatag nga kwarta, pagpasalamat in kala buhi kayo ay kay ang ako nang kwarta iya gikaon. Ana. Salamat Lord kay nabuhi siya. Ana. Di ba? Dili ka malipay nga buhi siya, mo na bayad sa imong kwarta nga nabuhi siya. Imo pa din paninglon. Ana. Unsay premyo kung mudawat tas kakabos, ay nindot kayo. Ang gingharian kay ila maimo ang gingharian sa langit. Unsa man ang langit mga igsoon? Naa diha ang kalipay, katagbawan, kalinaw ug kasantos. Tinuod nga kalipay, lasting peace, lasting happiness, lasting joy. Nga bisag naa pa kay sakit, malipayon ka og malinawon. Di inagikan, gikan sa imong kasing-kasing nga nagpaubos, o gikan sa Dios nga mipremyo nimo nga mituman sa iyang kabubuton. Duha ginakabuk, ang imong binuhatan ug ang grasya gikan sa Dios. Tanawa ng hakog eg kwarta, bugat eg mga naong. Mas bugat pa sinsiyo. Tanawa ng way kwarta nya nidawat siyang pagka-way kwarta. Pastilan, makakwarta lag jutay. Bisag ka nang magduot-duot lag karumata, ini kakwarta nag jutay, mupalit dayon nag red horse, tutiman dabi dayon na, ya inom-inom dayon. Relax kayo. Wa siya kay bawo ugma unsa pa iyang kanon. Pero relax siya. Ang katapusan nga beatitude niingon diri, ikawalo ni, bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Maugya po'y premyo, kay ila ang gingharian sa langit. Kung kabusta, lutuson sa ta, kitay tukhangon, kitay patyon. Kasagaran mamatay ang kabus, kasagaran mapriso ang kabus, kasagaran ang mag-standby sa prisuhan, hangtod tag-15 katuig ang kabus. Ang mga dato, mamiya arana, niyag mo standby sa nagprisuhan, mag-drug lord sa nagtusulod. So, relax kayo sila. Kinsay lutuson, kinsay bunogon, kinsay patyon, ang kabos. Pero unsay premyo, kung buhaton ni nila nato, ang gingharian sa langit, imo. Kaya nga naman, si Kristo kabos, si Kristo gilotos, si Kristo gipatay. So kung moabot na din ni nato, liwat na ta ni Kristo. Og nahiusa na ta ni Kristo. Unya kung asa si Kristo, tu asa ta. Kisa may gusto ninyong masuod sa kinabuhi, si Kristo o ang demonyo? Amo na, kanang tanan nimong sakit, kanang tanan nimong kasakit, dawata na tungod kay miambit ka sa kasakit o sa sakit o sa kamatayon ni Kristo. Ayaw ka balaka, kay dili ni mo'y ending din he. Tu ay langit nga giandam sa Ginoo o mautoy mas importante. Kamo, pwede mong mamatay karong gabi. Pwede mong di na maugmaan. Pero ang importante, nga dili gid unta mo musugot, nga maimperno ang inyong kinabuhi, human dinhi.